Namaligya kuno ko kuan sundang. Ingon kuno ko sundang, sundang, sundang. Uy. Nakadungog po kong nag-ingon dito sa unahan nga. Habol, habol, habol. Sa maning nagsinggit-singgit nga habol ang akong sundang. Makaduol lang gid kakaron. Kay aginaon nimo akong sundang habol ah. Nakaduol na. Akong giingnan siya nga. Anong singgit-singgit man ka nga habol ang akong sundang? Siya nag-ingon ba day ko nga habol ang imong sundang? Anong singgit-singgit man ka nga habol, habol, habol? Siya nga, ala di ko magsinggit nga namaligya man po kog habol. Mingon gyud kog habol, habol, habol. Di, ala di ko musinggit. Nga namaligya man po kog habol. Aw, abi man sad na ako og imo kong gi saway nga ang akong sundang habol. Isa nga, ingon dahil ang namaligag habol nga. Wala ko nag-ingon nga habol ang imong sundang. Parihat ang duha nga namaligya.